shot. Nagkuhan ko, magpugan ko ang mga Rhode Island. Karon na siya piso, ang tudugma. Gamay pa piso. Gamay pa. Gamay pa kayo ito, namuak pa. Nagtik pa. Daghan pang nanigtik. Daghan pang kuan. Sabi pa ni pamuak ko. Daghan pa. Wala pa diri. Ano, nigtik ko. No. Daghan na nigtik ko. Oy, hayang man. Split man. Vitamins ba? Vitamins and mineral. Dangog. Dangog. Dagang pa kinaniktik, Ini. Uy. Magbalot. Nagdala lagi i-open kasi yan. Open. Uy. Sariyan. Paiman, bokon. Dili ho pala. Uy, ang pala, Maktay ni. Nilay ho po siya. Kamay pa piso. Ugma gid schedule ni kuan 15 15 og kuan. Ko nag ito. Kaya gitu. Bago. Hello mga kaisyot, may udto ninyo mga kaisyot. Kumusta mo na mga kaisyot? Kaya ko inyong pangumustaon. Okay lang yapon, gwapo lang yapon. Gwapo, puli abiyag. Tweng! Nakalipat pa namin. Lutuan. Guys, subong naman yung pan. Dito.